Hi guys, it's Saturday and walay work. So, nakahigayon kog anhi sa dagas to relax and then para sad hanggap tag kanang fresh nga kanang hangin nga nagatubang ka sa Intro dan, dagat intro dan. guys. So mo to siya guys no, and then after mo adto mi sa gitawag na mo og payag nga naa didto a small farm siya guys nga naa didto yung mga naikakawan, and then ay naa didto ang lanusunis, mga saging ug klase-klase lang jud nga mga tanom na ay pinya. So mo adto mi didto guys kay wala ra mo adto ra mi didto para mag-relax, and then so mo na siya guys nga kanang para dili ka boringan jud, para dili ka atakehon sa imo anxiety or dili ka magmagul-anon sa imo life kay maghunahuna ka sa mga problema nga moabot ug sa mga current problem nga imo giatubang karon. So mangita jud ka og way nga ma-relax ka nga kanang kanang mabisi imo mind para dili ka kanang dili ka magmagul-anon, dili ka mag-force na lang mga negative ang nasa mo hunahuna. So dapat mo relax ka kauban ang nature. So there siya guys, as inindot ni siya kaayo din nga area kay Bugnaw, and then so man siya ang gitawag namo guys og payag, and then other mga tanom-tanom mga klase-klase sa mga tanom, mga saging na ilang sunis na ay kakao, and nagsigi ko balik-balik no. So mo ni siya ang payag guys. So naay mga manok din hiya. So mo ni siya kanang kung as in lahi ra jud kung naa ka sa kanang murag kanang gitawag na ni siya og kanang kanang gid ka sa nature ba, kanang duol ka sa nature nga kanang walay lain nimo nga madunggan kundili ang mga tingog sa manok, tingog sa langgam ug klase-klaseng nga mga insekto no. As in lahi ra jud siya. Lahi ra siya kung nakadaplin sa karsada kay makatungog kag noise pollution kanang tingog sa mga sakyanan. So kung nakangari sa mga ingon aning nga area guys, relax gid ka kay wala makailaing mabatian, walay makadistract sa imong mind kundi ang mga tingog lang sa mga langgam and etc. So guys, so ako lang i-share ninyo akong weekend nga activity. So aside ani, so daghan pa niyo siya guys, daghan pa klase-klase, although dili siya every Saturday kumuan hibiri, pero ay kanang gisure sad nako nga every Saturday and Sunday kanang nasad ko'y activity nga buhaton no, kay para kanang dili gud siya boring imo life. So man na siya kanang diri nga time guys is amo kanang gilimpyuhan ang isig kakilid sa among gitanom kay para sad kanang ma-relax sad ang gitanom no, nga kanang nindot sad ang iyang pagtubo nga dili lang kay nitanom lang ka dinha and then kanang wala na pasagda na siya nimo. Dapat guys imo na siya ibot-ibotan sa isig kakilid no, kay mura na siya nagatiman good ka sa imo kaugalingon good no. So man na siya nga kanang mga unwanted dinha nga mga sagbot nga kanang sagbot ra gyud siya nga kanang dili na siya motubo, kanang wala ra nagsamok-samok na siya dinha sa palibot sa saging sa mga imo matanom. Imo na siya limpyuhan para makakuha sa ang imo kuan tanom nga kanang giatiman siya. And then man na siya guys, lingaw siya kapoy, pero as in kanang lahira ang nasa imo hunahuna ani. I-try ra gud ninyo. Bitaw lahi ra jud ang nasa imo hunahuna ani nga kanang mabisi ka din hagpangibot no, nang murag wala kay gihuna-huna nga kanang manglimpyo ra jud ka nga kanang basta kanang lahira jud siya ang feeling basta mabisi ka and then mabisi ang imo mind. So imo lang jud lingawon imo kaugalingon para dili ka laayan, dili ka boringan no.
And guys, so that's the end of my video. Hopefully na-enjoy mo. So see you on my next vlog.